Maglatamig bihag ni Bayramon karon mga idol. Kay nakabihag man ang manok niyang bungoton. Unya kay nahurot man among gasol. Nangahoy na lang si Bayramon. Ato ay napita, ay nagkakahoy dito pero ay na lang saktura na guro. Ni aksyon ko kabalaka kung makalata ba ning bukong. Kay mga bukong man ang gipangpunit ni Bayramon. Laya na hinuon ni mga idol. Tatamig bihag di idol, tara bihag mo. Ang kining among bihag mamaura ko no pangidaro ni Bayramon. Medyo gahi na po nilataan mga idol. Ha? Labuan to ni. Amuha pa ning labuan para mawagtang kuno ang kala sa buwang. Kay gibutangan ra ba to ni Bayramon og silingahang. Para kuno ang manok sa kontra kung masamad mudagan. Oy hala, gihumula dig silinghang ang buwang ni Bayramon Manoy Cristebe. Veterano mobs gid kayo si Bayramon Manoy Cristebe. Kamao gid ni siya ingko piso og lulubot yo. Unya abagan pod sa iyang hurim-hurim pod. Ang kontra igo na lang intang pagtanaw sa iyang manok nga siya nagpatampo. Unya pinalitan pa og vitamins iyang manok. Unya gipildira sa manok ni Bayramon nga now you eat now you don't. Kay sige magkapas mo kay si Bayramon sige malagkahubo. Maong giabagan na lang sa iyang agod-agod. Unya ning tungura si Bayramon akong gipangutana. Kung si Isberhil giimbitar pa niya. Si Isbirihil ba? Amo to siyang imbitaron. Unya mo inom tiki-tiki inig human og kaon. Anong tutok bihag si Isbirihil? Oy noon sa Magtapok na po ni ang mga tiki-tiki boy. Lagi mahali to rin. Ari na kayo sa usahay. asa man si Isbirihil? Ano man ang tuwa man dito sila ha. Mga ano? Wato siya kahiring nga naatay gi kuan. yun na ba ito yung mga suti-suti? Ari to. Oy Manoy Cristebe basta si Isberhil makatimaho to sa pihak. Tulin pa to sa manata. Dali na to siya katimaho kay iyang ilong lisngag. Mao-mao din sa kang Manoy Cristebe. Inko pisot. Mao-mao ra gid lulukot yo lisngag pod. Kining among nilatang bihag amo ning butigan para mulatok-latok ang sabaw ang mga palahubog ganahan. Unya pila ra may istorya among bihag galuto na. Mutrabaho na mi diri sa lamisa. Musugot ra mi dili sweldohan aning trabaho Mga tiki-tiki boys, nga bihag mga idol. Lamig ka ining bihag kanon nga mais mo ipares. Sus lamia sa inyong kaon Manoy Cristebe oy. Wala man ka magpahibalo nga si Bayramon nakabihag di ay. Ayaw na lang kapila-pilog kaon ani ing kopiso. Kay musulong yan ang sakit sa imong ipon po. Unya musugbat sa arthritis sa imong tuhod. Si Bayramon busy kay sige gukad mga idol. Kay ang mga tao mura magalingan ang ipon. Ang bakba sige lang usap berkanding mga idol. Mura di kagkabaw na puwang Manoy Cristebe. Ayaw na lang pala lulubot yo. Ang bihag maayo man kayo pagkatimpla ni Bayramon po. Plastin yun ni siya sa langit. Himuon ni siya ni San Pedro og Chipcock. Unya karon mapahilis na pud kuno may mga idol. Si Bayramon magpalit ako no siya ilignon. Usa man mong ganahan, kulapo lang. Musik di nang kagawin ng ganahan mo inom kon kulapo kay init. Maginagmay ako ng tatay mga idol. Unya magsipin-sipin lang sa mi kay pakdot pa man mi karon. O yan, kita ko sa kulapo. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. Nagudapot mo ba? Till the morning light, sweet music. Sweet, Excited na ka, excited na ka. Asa man mo? island life and O sokol ka dore o ban? Kamila sa. in the street till the morning light, sweet, Ribansin ka ba? Sige, sige. sweet, sweet. Kay pole. From Kingston town to Montego Bay, from white sand beaches in the north, we say sweet music. Give me sweet music. When life is hard and the road is tough, just give me some music and give me some sweet, sweet love. Sweet, sweet love, yeah. Everybody here can say we're gonna make it anyway. Panjanga, we're gonna stay. We give thanks and praise in our own special way. Music, give me sweet love and a music. Music, give me sweet love and a music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning. Ora ni, inigo na kayo ni, bagay nakatagay na mo ka ni. Hoy! Nilihay ang bangag bay. Oy hala, ang bangag ni Lihay man. Unya karon mga idol si Isberhil ni abot na. Kay pag-agi niya nakatimaho man siya. Hoy, Spirit! Bro, nakatimaho ka sa bihag.
Bihag guys. Nay, bihag, oy, nan! Kabihag si Ramon! Bay! Baka narin bihag si Isberhil, bay! Ano, nagduwa mi kuan? Ano to? Ato dito? Paim na sa. Ha? Ha, pabugat ko nung kay Isberhil! Pag-sure, oy! Si Isberhil, gwapo kay ni siya kumukatawa siya. Tunol dong! Tunol, Isberhil! Na, oh! Ay, Isberhil, taas gid ko pa ni Maho, Isberhil, ha? Nakabihag may Bay Ramon, oy! Ito niyang banggag lubot. Hindi ito multo, kundi yawa. Itong banggag lubot. Ha? Ay naman! Ang grabe, tabi-tabian ng Bay Ramon, mga idol. Nalunod na niya ang sis. Gitabi-tabian ako ni Bay Ramon. Kaya nasulod na niya ko ang sis, mga idol. Sa among panagsangka, siya yun ang champion. Pa, siya ta sila si Isberhil? Isberhil? Siya ta? Grabe. Imnasa na kayo. Nakabiyag lagi sila. Bay Ramon lagi katong iyahang ko, sinyalan. Alright mga idol, nakabot kayo si Isberhil dyan sa kuwan. Grabe. I love and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Grabe. Bay Ramon? Ah, premio. Naka-premio Bay Ramon. Kaya siya may daog. Nakadawat na po ng premio si Bay Ramon. Kaya siya may champion mga idol.